aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi ay makapit. Unsa to giingon nimo? Nag-overtime tingali sila. Mao nga wa mauli. Apaso na to, auntie na. Ingon na ko si Papa nga dili na mag-overtime. Dili ko gusto nga yamig biyaan si Dudong. Dili, auntie. Wa man si Mama. Unya wa sad si Papa. Samantha. Day. Tuyugon lagi nato si Papa og panuroy. Ha, auntie ha. O lagi, sige na hinom na. Masuko ron ko kung di ka mapatok na ko. Sana paghilak ba? Oo, auntie. Hi, men. Di ako suluyo, ano? Men, gapon di ay ko sa buntag. Wa man to mamaho din si Brian, no? Nanaog man to nga wa gani meeting gis Elvera. Unya lagi, nga naman. Dito di ay mamahaw sa tindahang Ilyang. Unya, nagdapagod og bawo niya. Nya, sabi daw tanan na. Nga wa man to, mamahod ni Sbay. Maunitong kao si Dang Ilyang. Oy, di na mo'y pasabot na ako, men. Today. Miturok na gyud dun sa kung hunahuna nga may daotan binuhatan ng tawhana. May binuang na. Sabi nga nga ba? Babae? O, unsa man di ay, ang aglaki. Nagbinuang na guna. Nagbinuang ni gina. Kitanawa lang ron. Wa mauli sukad pagabi eh. Be, haan man ko na siya, be. Nagpalabay lang to siya makahiubos na to eh. Grabe naman pala bias kay ubos, no? Pila na gud kabuhan nga wa ang atong anak. Ha? Gahidlaw na tingali ng animal. May gani patakangal-ngal di halo di. Batian ka sa mga bata na. Tuwa sila sa taas, oy. May lihok lang kayabag sa utok ng Brian, min. Na mabay na gina. May tsura gina. Hilom na eh. Patakan tabi diya. Hilom na. Labas na mo na ipagtuon ako. Tibok gabi nga wa mauli. Oh, naglumlum to siya babae. Og angay mahibaw inis ilo na hamin. Oy, Luja. Naghago ang atong anak min na narbaho para sa kaugmaon sa nga bata. Unya mo na ibaw si Brian? Leche ng tawhana. I-report ko din akong ilo na. Sakit si ko. Ganun na ko din eh. Morning, pre. Good morning. Pare, good morning. Wah, ngayon eh. Dinhim di ko magkatubog, pre. Pangapian na, pre. Palmawa ang hangover. Oh, init ka na. Masa man, gusto ka para sila. Pre, ikuki ko ni mo na. Naghasol ko ni mo. Tagi sa na, pre. O, nahipay gani ko nga. May kauban ko di sa bayag na ko. Gusto pagkatimpla, pre. Salamat, pre, ha? Ito may slice bread, pre. Itos na ko. Masa man, gusto ka? Ito sa palaman. White cheese. Ikog na kiko ni mo, pre, da. Ay, ikaw ba? Ayaw na. Ikaw gutaw. Mga kag-others. Niudto na da. Tigpa niudto naman. Luto ko, ha? Ayaw na. Sobra ng paghasol na ko. Ulit ako. Ha? Salamat sa kape, pre. Uy, niudto lang na kita. Mga kakiduti ron. Ang mga bata, pre. Nahingawa tughain ko. Ay, pasabta lang inig uli ni mo. Pero maniudto ta. Una ta mauli. O, ihatuti ka. Service deluxe man ang imo, pre. Ako, di, para ba ko magabawas ni mo? Pordoy pa ko ron na. Ay, magpadara to kwarta si Mari, pre. Magpadara to ni mo. Ikabala ka na. Wa ko magkinalas yan sapi, pre. Wa ko magkinalag kwarta gikan niya. Naubos sa pagtanaw na ko ngayon na. May kausapan na. Ay, kaligo na, pre. Mawala na.
na may isda sa ref. Labas na. Sugban na nako ha. Ug dili ko musugot nga mauli ka nga dili makapaniud to. Tabangay nang ko dis kusina bi. Aw mawaan nang kay kog nimo. Tanas kusina pre. Gipakatug na ko mga bata, ma. Nakatug nga akong giistoryahan og mga fairy tales. Kinsa kang babayhan ang gilubluban do ni Brian, no? Hapon na malang sarwa pa siya. Wa gani mabalaka sa mga bata. Di tingali magbinuang si Brian, maoy. Nahibaw ko sa kadako sa gugmakang Ilona. Ang usag-usan nila. Wagod makaagi og laing trato, laing uyab. Si Brian, si Ilona ragyo yang uyab. Og si Ilona sab, si Brian ragyo yang boyfriend. Mahingag man si Chora, bisag way sud ang bulsa. Nyara ta magsulti anak, maoy. Labhan ko ng pila nako kabulingon. Oh, ma, si Brian ang nanawag ay. Kadiyot. Hello, Brian. Hello? Elvi, ang mga bata. Di man. Akong gipakatog. Ngano wa man ka mauli, Bri? Naghilak bes inday Sam, nangita nimo. Ako si pasabton. Salamat ha, Elvi. O, sige, maortoy-toy ko. Bye. Doy na pre. Ito na si tubang isda. Tambok bang isda ah. Pero tayo baboy ron kay baboy ron gapon. Ito. Ano sa mga ay? Alin na dire. Tara. Ay si panghupaw diha eh. Makisnog ba oh? Katambok na ng isda ah. Unsa kay gikaunos mga bata? Wala pa kay kabiling kwarta ni Mamaludi kay gikuutan lagi kong gapon. Nama Silvira. Di na magpasagad sa mga pag-umangkon eh. Tuod. Kumusta na tayo sa pre? May uyab na? Ano mo kukupansinan niya ay? Wala naman sa ka mamisita. Ang ganahan nung ko pero mabugnaw ko. Kung mahuna-huna na ako ng yung inahan ba si Nang Lodi. Di ko gusto nga maparehas ko ni mo nga iya lang isig-isigon. Kalagot. Sige na pre na. Nagpanawag ng sinugba oh. Unsay pong niya, man mauli. Wala man tumutubay pag pangutanan ako. Mao na diha. Wa mo tubay, kay tuwa man na iyang babae. Bisag pustaan, Elvira. May gikabuangan ng animal Brian na. Nayan ang tingog ni mo, maoy. Magkasabot na ba yan as Inday Sam? Bright ko ng bata ah. Ay, man ang magkasabot ang mga bata. Andi na sila, maduol silang aman. Ay, anak, maoy. Nganong ayaw man? Nganong dili man? Buta naman na si Samantha. Magkamauna ng musumbong kang Ilona. Ma? Wala maduaw din ang bayot. Busy tingali siya. Gusto nta kong magsusi. Manawag niya. Wa ko'y cellphone. Tuwa pa kang madam akong cellphone. Ug maog din na sila dinhi. Labi na og dili pa nila suhito ang ilang helper. Mo nila punta ang bayot. Lord, please, muduwa lang punta din ako si Josie. Pero, bisan si madam, ubasa mong bisita ning murag palasyo nilang Pinoyanan. May tao! Pasinog si madam, susihon ko. Coming, madam! Naanak ko paingon! Yun na, dili na maayo nga aplihan ko dayon. Muna'y pahimang ni madam. Oh, niya man na ililianan. Makita ko din ikon kinsay na sa gawas. Oh, ang bayot man na si Josie. Salamat. Ay, salamat kay may duaw na sab ka din ni Josie. Ay, alo, oy, tadaan dyan siya bayo. Pwede nagkakita kang hil. Nag-ampo siya ko mo duaw ka din muhapit ka. Mabita, bitoy. Wala na kasi man nga wa ta magkita. Malagi, bitoy, yung gigugapit. Busy kay me. Pero, midalikat lagi ko na mo din, Si Madam Toros usan nilang bae, bagong abot yung husband. Di ay ba? Bunog to ron. Dito sila mo ani day din Dagan is lagbay. Murag kadadapit, may bae sila yan. Kay, doon naman sila negosyo dito. Josie, pagkamita ko si mong cellphone, be. Mag-isulti ko nilang Brian ug mama, please. Oh, sure. Uy, kasapot ko sa bingaw yung mga gibate. Nga nalayo kasi imong pamilya. Tawag.
salamat, Yads. Pagkalingaw-lingaw sa basa-basa diya, ah. Tawag giguso. Mangita ko makaon diri. Ay, gigutom ko. Panawlan diha. Kang kisa maning number? Wa ma-register sa akong phone. Hello? Brian? Oh, Sweetheart? shit ni mo iluna. Brian, sorry. Nabasa ni mo ang gipilit kong suwat, ha, Brian? Wa ko nabasang suot. Kunawan ang respeto na ko iluna. Ang mga bata lang unta. Dili ako. Ang ato na ng mga anak. Sayon mo lang silang gibiyaan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!